Perting lipaya sa mga bata dihang gitunulan sila og regalo sa mga pulis sa Davao City Police Office ato sa Pamaskong Handog 2024 Alay sa Kabataan Year 8 Huwebes sa hapon. Gipangunahan ni Acting City Director Police Colonel Hansel Marantan ang aktibidad nga gihimo sa DCPO Covered Court. Ana sa 200 ka mga bata ang natagan og regalo. May partisipar sa pagpanghatag og regalo ngadto sa mga bata ang mga pulis gikan sa 20 ka mga police station sa syudad. Nalingaw sab sila sa mga pulis nga nag-ala Santa Claus ug naka-pulis mascot. Ako po ay masaya sa itong celebration DCPO kasi yung mga pinanggalingan ko mga lugar, mga police station, celebrate cargo. So, kung sino man ang nag-prepare ng ganitong okasyon ay Lord will bless you. Nagpalingaw og samot sa mga bata ang dance move sa mga pulis. Kuyog sa mga bata ang ilang mga ginikanan. Nakakuha sab sa atensyon sa mga bisita ang mga patrol car nga giadornohan og mga dekorasyon sa Pasko. Ang mga patrol car maglibot sa ilang mga AOR aron manghatag og regalo sa mga bata. Giblisingan sab ni Father Bong Gonzaga, ang parish priest sa Sacred of Jesus Parish, ang mga patrol car ay gihimo ang motorcade sa syudad. Gipasalamatan sa DCPO ang ilang mga partners sa parayong suporta o dedikasyon sa kapulisan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.